Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po tamang higala, nining atong tulmanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, Pizza dos na kini sa bulan sa Abril, tuig 2023-24. Okay. Nahala no, padayon ta sa ato ang pagtimbaya og may mudto usab sa atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ug ingon man usab ang atong mga kaigsuonan sa DYWC nga nangalagad usab sa katawhan ng atong mga kaparian usab, no, nga kanunay nga nangalagad bag-uhay pa mga higala, no, balik ka hectic ang among schedule. Usahay nako nga 64 years old nako, may puruha nga daghan ko kayong mga gitawag natong palibtan, no, nang naning kamot ra gid ta ni higala nga mas sensible magyud gihapon ang atuang kining ang atuang pagpatrabaho. Abino, happy Easter paghihapon mga higala, anya pa man kita sa Easter season. No, nya matud pa bagong kinabuhi, bagong kinabuhi, bagong tuig, bagong kinabuhi. So dili bagong tuig, no, bagong nakarinyo sa atuang bunyag, panaan sa bunyag na atong March 30 sa gabi. Ikahapon March 31. At pa bagong tuig, bagong kinabuhi. Okay, no, nahala, no, unya doon na kita yung mga pagtulunan, no, doon na yung mga pagtulunan, okay? No, so kay bunyag malagi to, no, nagparinyo malagi ta sa atong bunyag na atong itawag natong March 30, siguro atong hisgut-hisgutan o higala, pipila ka punto kabahin sa bunyag, no? So sa Acts 2, sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 22, versikulo 16, mao kini ang atong babasa. Busa magpabunyag kamo aron mahugasan ka sa iyong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. No? Unya, matud pa sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 16, versikulo 33, niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tigilan sa karsel, ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyahang panimalay. No, sa ato pa dako day kayo gayud nga naagi mga punto sa pamalandong ato makutlo, no, sa ato ang pagtuo sa Dios, ilabi na gayud sa bunyag. So muna nga, no, busa pa bunyag na aron mahugasan ka sa iyong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa ato pa ang bunyag dahil mga higala mo kini makatabang kini kayo or mahugasan ang atong mga sala. No, so pabunyagid ha, alang na itong mga walay bunyag. Abino doon ay mga parallel questions kabahin ni ana mga higala, no? Ngano ba gyud kitang mga Katoliko nga ato magianad ato ang mga kaigsuonan nga mamunyag kita gagmayng bata. But anyway, infant baptism stems from the church teachings regarding this original sin through the gift of grace in baptism. God washes away the sins of the stain of original sin and makes us part of His family and offer us eternal life. Sa ato pa, kini bitang bunyag alang sa mga bata, closely associated ay kini siya sa kini gitawag natong original sin. No, kay matud pa diri sa kining Salmo Kapitulo 51 versikulo 5, dautan ako sukad mahimugso ug nakasala ako sukad ako gipanamkon. No, sa ato pa dili day kita makaingon nga ang bata walay sala. Walay sala nga iyahang kinoon kini sa bata mo napasa ra niya mo na gitawag nato sa English og inherited sin, no? Iyahang nadawat ang sala pinaagi sa iyahang bitaw gitawag na panunod, no? Kay matud pa diri sa Salmo Kapitulo 51 versikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon.
So muna no nga ato yung paningkamutan nga ang atong mga bata babunyagan gyud, no? Abi no are kita mahigala sa atong saint of the day. April saint of the day nato April sa ganing Aprila April 2. Abi no. Ah wala na nako mahatag ang saint of the day kahapon. Karon na lang, no? April 2 ang atoa karon nga santo. Walay lain sabi ng atong santo karon mao si Saint Francis of Paula, no? Saint Francis of Paula, Paula. Unya natawo kini siya sa Paula, Italy, and after accompanying his parents on a pilgrimage to Rome and Assisi, he began to live as a contemplative hermit. He attracted many followers, no? He attracted many followers called minims, no? Unya nagpuyo siya sa kapobrehon, chastity and obedience. Unya daghan kay siyang nahimo mga milagro, contributed to the peace relationship of France and Spain. Louis XI, no, returned some disputed lands. Sa ato pa kini si Saint Francis of Paula, usa kini sa mga responsable nga nasulbad ang problema tali sa France ug sa Spain. Okay, no? So, padayon ta manghigala no sa ato nga mga buhatonon ni ini kabudton. Abi no ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ini kabudton. Tama mahigala ha. Sa matong ako. CBCP News. Saan naman ito? Siguro ito ni. Nawala mahigala akong CBCP News. Di ara to na ako nabutang diri. Nawan ni nakin ang ato ang ladder. Ilang mahigala no, nawala akong CBCP News. Nawani, asa na ko ito nabutang ang atong CBCP News. Nawani mahigala, sige lang. Okay no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon. Ari kita mahigala sa atong saint of the day karon, Saint Francis of Paula. Unya, ari na kita sa atong kini, wag ka sa tag-joke ta mahigala. Mag-joke sa ta joke. Ano siya ta sa atong joke mga higala. Kanina wala ko kasi, hapon wala ko kasi, karon na ana. Okay. Kaya may gala. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Pikoy. Ako balita na ako, swito mangkunugyog ka sa Biblia. Saan, asa man niyo makita, swito mangyug ka sa Bible, no? Kasi if di man ka. Okay? Napangutan tikaw ko no koy. Kung akong ibaligya ang akong mga kabtangan o gihatag ngadto sa mga kabus, malangit na ba ko? Murag dili. Ha? Anong dili man kuno ko malangit? Nga mo man nag-iisuli ni ingon ni Kristo nga kung gusto kang malangit, ibaligya ang akong ang nimo ang imong mga kabtangan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Murag dili gid lagi. Ha? Nga dili man lagi.
More dili gyud mahitabo nga manghatag ka sa mga kabus-bus kay di gyud na mahitabo kanang imong pagtindi mong hangula manghatag ka dili gyud mahitabo nga manghatag ka. Joke ba yon? Joke na dugo ito o may lain. Okay, padayon ta mga igalas sa tuwa nga mga buhatono ni ini kamuntukon. Pero are na kita mga igalas sa tuang katikisem. No, naghisgot man lagi tag kagahapon mga higala, no? Kanang Easter, bagong kinabuhi, no, muna ang maghisgot kita kabahin sa Easter. Nga usa sa mga kalihukan sa Easter, mao kining sugat, no? Witnessing the resurrection of Christ by His mother and His disciples is a very significant event among all the biblical history. Signifies how grateful and powerful God is for His sacrifice His Son and brought Christ back to life again to save us from all our sins. No, na ato ka nang mabasa mahigala sa biblical account buhat sa mga Apostoles kapitulo 1 bersikulo 8. Sulod sa tulo ka adlaw human siya mamatay, nagpakita sa kanila sa makadaghan sa paagi nga nagmatuod nga buhi gyud siya. Nakita siya nila o nakisulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Okay, no? Sa ato pa kini di ay kining sugat mao day kini ang matud pa paghatag natong pili, no, sa matud pa pag sa kamaayo sa Ginoo, no, signifies how grateful and powerful God is for He sacrificed His Son and brought Christ back to life again to save us from all our sins. Dako day kayo significance may gala, no, kining kabahin sa sugat. Okay, unsa ba tong ako ang kuan mahigala nga na Wallers man hino, na Wallers. Dili ra man unta to. Na ako mahino na unsa pala na misplaced. Sige na lamang mahigala wala natin mahimo na kay na misplaced na god. Okay, nahala no padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ini kabuntuhon. Sa ako na ginaingon April 2 karon adlaw karon nga Martes. Pero, ari tamang higala sa ato ang catechism. Padayon ta, no, sa ato ang mga buhaton. Ginaton nang nahisgutan kagahapon, no, kining the two types of judgment. Pero, unsa ganito two types of judgment? Particular judgment and general judgment. O niya, kinahanglan nga pag-atubang nimo sa Dios maayo ang imong positive ang hukom sa Ginoo kanimo, kinahanglan nga matuman gud nimo ang tulo ka mga buluhaton isip Kristiyanos. We should know our faith, we should live our faith, and we should spread our faith. Ano na importante kana siya. Okay, no, ari kita sa ato ang dugang mga katekism. Okay, nga kita sa ato ang pagka-Kristiyanos, doon na gyud tay mga gitawag nato og kanaabang mga gibarugan. No, gani makita kana diha sa ato ang mga simbolo nga gihuptan. No, gihuptan nato. Nga usa sa mga simbolo nga atong gihuptan isip mga Kristiyanos mao gyud kini gitawag natong krusifiho, no, or crucifix. Kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 1 bersikulo 23-25, apan alang kanatong nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, o kining minsaiha wala kahimuti sa mga dili Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang kanatong gitawag sa Dios, Hudiyo o dili, si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, o ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Kung ato pong basahon mahigala sa
unang sulat ni San Pablo, Kapitulo 1, ni San Pablo nga sa Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18. Kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang natong wala maluwas. Apan alang kanatong naluwas, gahom kini sa Dios. So si San Pablo knows that through the power of the crucified Christ on the cross, that the bonds of sin and death are broken. Ang krusipiho nagpasabot ka nato nga asa not only of God's power but also His love for us, no? Ato pa ang cross bitaw mahigala, no? Gipakita niini ang gahom sa Dios, and at the same time gipaila niini ang dakong gugma sa Ginoo alang kanato, no? Sa Galatia Kapitulo 3 Kapitulo 3, mga taga-Galacia, pagkabuang gayud ninyo, kinsabay naglamat kaninyo nga unta gisasaya naman kamo sa klaro gayud bahin sa kamatayon ni Jesucristo didto sa cross. Sa ato pa ang cross gyud kay manghigala, no? Dako jud kay kini kahulugan alang kanatong tanan, no? Kay nga naman kining cross matud pa nagpaila kini sa dakong gugma sa Dios alang kanato, ug nagpaila usab kini sa dakong gahom sa Dios. Kay matud pa ginaingon nga si Kristo, no, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang na antong wala maluwas. Apan alang ni antong naluwas, gahom kini sa Dios. No, din na lang una kita kutob, ha. Daghang kay salamat sa pakiguban kalako. Medyo nangawala ako ang mga kuander, eh. Pero sige na, padayon lagi hapon kita sa ato ang mga buhaton. Salamat kayo sa pagiguban kanako. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!